iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti dete programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Okay ka lang, honey? Well, no problem. Kalaat na narik nagtibisin ko. Awan mo't malabsan ta restaurant. At ang tulak ta. Wanangam. No, ada malabsan ta ngaglakla ko iti barbecue. Dumagas ta biiten. Anya? Oh, abay agmulagat ka. Kwa? Pagarupam ka diya sana kamangmangan iti kasjay. Ah, mabit lang. Aginayda ka. Baring ada malabsan ta iti masungad. Barbecue! Fishball! Ah, Nana? Barbecue man? 5 dita lasag, kan 5 dita dalam. Ay, uwan madam, mabitlaan. Altia, mangituno ka iti balor ti sanga gasuta pesos. Order ni madam. 5 kano alasag kan 5 adalim kano. Wananang, mabitlaan. Darasan nyo ha? Sublyakin ton madamdama, okay? Nanang, asino tayo jay? Nagseksi matan? Kan madlaw abak nang. Uwan, tani, napintas ti kotse na anak ko. Napimpintas ka nga tayo. Ala ni nanang. Nanyalat ibagpagada. Agpaisubot ah. Tilaang nangatiwanakan ka, kat nginginaan dagiti arwatan na. Anya? Kan, di alahas, di kotse. Iti ababa asarita, baknang. Idinto tasik kat marigrigat kalaang anak ko. San abale? Tano mga bakak to itinoto. Bumaknag ng tayo tumad. Kwa nanang, apaman ang makabiro ka kiti napintas at trabaho. Saan kayo doon ngaglaklako iti barbecue? Anya? Takasano kumaamangabak kakit saan kamot nga agtaytaya? Ah? Ay, wanan niya. Mabalin siguro na ito eh. Ay, mabit lang. Tamang isupot akiti pagsawsawan da, nanang. Aday ta. Ala, isupot ko matan. Oh, daytoy. Inka idano nun iti kotse nga ayan di gumatgatang. Wan nanang. Nabanan. Ay, ma'am! Ma'am, tayo order yo! Ma'am! Ma'am! Ala, nagluko mo tan dahil siya babae. Pinanawan naman tan tayo order na. Day, Althea! Ay, napan mo tan? Nga, nanang, pinukawag pa'y. Ngamasan anang ikaskaso. Naglukaw. Mangilawlawan day siya. Alasan abalin anak ko. Sana masayang dagita. Maila ko pa ay. Wan matkit di salawasaw day jay. Gaputa di kotsen. Nagbasitan di pa nagkitkita na kada tao. Talaga nga dakas ta at tao. Angamsan aday ta ti pang dadaulam iti aldaw mo. Adupay ti sa baling aggatang. Makapabwisit ngamin nanang. Mangilawlawan. Ada problema, Jabber? Ha? Ay, awan. Mas dawakin ka. Apaya dinagdagnat amang paandari ti kotse. Awan. No, apay mat ngamin nga ija pala tinaggatangam iti barbecue. Ado pa'y mat lagi ti malabsan ta. Mabisinak nga rod una yan. Mangkita ta niti sa bali agumatangan ta. O, nakat na ita abisinan. Tasaan na mayura iji palayo. Ay, okay. Alaman lang yan. Sikat ti makam mo. Sa anak lakit niyo agpidot. Sa anak nga ta anak kita. Oo. Apay, hakas lang akaw noon nagtipang panunutan. Awan. Mas sa anak lang kan ka. Mabisin kan. Ay, putno nga ta, aday tati pang panunutan. Anya kumapay ti sa balay. Talaga mas dawak lang. Tadi kan nagpabatubat.
Ay, kababain pa yan iti nagorderak iti barbecue. Lasong samatan day ta pinatukar ni Jofar amang mangag ko iti monitor ti stasyon da. Baliwat pa lang yung mga maging tanong na. Bye. Tay chaya ni Jofar. Nalpasan ti programa na. Jofar, Althea, kapikanda ka. di mauasak laan. Ay. Iso nga, Pasensya ka. Ada urgent apa pa na? anya? Sorry. Ada pa na. Sige. Ha? Apay nga taakas chay matan ti. Excuse me, sir. Ah. Ni Jofar? Mabitang ma'am, tayo ba? When no, mapantayo iti ayan na. At apay lang iti announcer's booth. Akuray ka. Kasla pamilyar tiro patay siya babae kanya ka. Kasla nakit-kita kunday na babae. Tsak lang malagip no sa tino tinakakit-kitakan ko na. Sa balit ti akparik-parik na kanya. Na. Di, apa yan, anak? Apay nagsangsangit ka? Nanay. Apay ko na. Ada ka di da ka sa napasamakan ka? Ada ka din ang bastos kan ka? Wano? Anya? Ni Jofar nanangin, sukot na ko. Anya? Ada nang sukon kan ko na di ko di stasyon na. Katamuyo ka din o sino tinang sukon kan ko na. Kan kadwa na pimanaw katimbati na kakasnawan na nyaman na. Asino? Di babae di agumatang ko may ti barbecue. Anya? Ay, Katadahatap ko. Nuha pa nagapapura iti apimanaw. anya day ka, anak? Nalapit. Kadwa na iti ni Jofar iti kutsena. Ha? Wala nang. Kat ni Jofar tinangdagdagkan ko na pumanaw dan. Tapno saan ko makita. Anak? Ay, di ka nagsangit. Nukas taman. Ayaw nagtigasat mo. Nalangit. Saan ani Jofar tinaikarya para kan ka? Sana mabalin. Ha? Amok. Day di babae tinangidal-dali ti bagay ng kin ni Jofar. Nay, pag kunamot iti kasta. Basta. Kasta ti agparparik na kanya. Sinulisog na ni Jofar nanay. Am-amom ka diti babae? Saan? Ngam nakita yun hindi namin sanday di babae. Nakita ta? Asano? Imbaga kita yan nanang. Tidikot siya nag-order iti barbecue asaan na ngayon tuloy ngayon nala. Anya? Dahita may patpatangatang akanta iti stasyon da Jofar. Inal daw may patpatukar dahita akanta kas Song of the Week da. Dahita akanta ti may patpatukar. Pinasakit anak ni Jofar. Anya na nagkasa. Aguray ka. Ti lyrics ti kanta. Kaslamayan natop na unay kanya. Unay na panakairan na nana. Kastagayam ti lyrics ti kanta. Napanawan. Winunsukat na iti sabali. Wano, anda kabingay ko iti panagayat ni Jofar. Anya na nagkasan. Awagak manan ni Jofar. Parang makontak-kon. Talaga adyak makontak. Sana ka magkait na. Aging gadyak makasarita itinalapat ni Jofar. Sa dino ti papanab. Iti pagnanaadan da Jofar nanang. Anya? Apay pailaan. Anya pilat gagaraap itjay. Kayat ko lang akalin na wag tayo siya lalaki. Tapno anya. Kayat ko amang ngagmanipot itingiwat na nanang. Kahit ko lang atamagan kan kwa na. Noan niya tinagpasulak. Anak ko. Uray anyak mapasamak.
Masapul nga agnin na wag kami. Saan tayo sindot para iti programa na? Sana mapalin adyak makasarita ni Joffer. Pakiso, ada ni Elmar. Elmar! Oh, Altia. Si Kamag Gayam. Naidawas ka man. Ni Joffer, ada ka di? Kasarita ko ma. Ada dita boarding house mi. Umay ka, tumarong ka. Agyaman na. Kaya't ko lang ang makasarita. Anya tinagpasulakan ka, Joffer. Ibagam kumatap na amokmat niya tunek. Basta lipatan tan ti amin may papan karata. Ibagam nga ron niya tinagpasulak. Tinagpitutak. Ibagam tap na amok tilintag ko. Kat mahornos ko matlaang ni amin kadata. Ay-ayatan ka. Amom day na. Di na kumamat basta iba ti apanawan. Akas nawan ang yaman na. Maasi ka kanya. Basta saan kan ngay ayatan? Ay-ayatan ka, Joffer. Di na panawan. Pangasip. Tumagdar ka, Alti. Tigag pa rin tumangin ti isang anak. Agawit kan. Nalpasan ti amin katata. Joffer! Joffer! Naulpit ka! Saan arumbeng? Asan tikas ti akita ti tao, anak ko. Nabayag nga gayan ayat kami kani Joffer, nanang. Nga mapayakas to tinagtungpalan ti amin. Agyaman ka kit di ata na amuam ti kinataw na nasapsapa. Nanang. Kasanod na aramida na data. Kalpasan ang nakapagkasar kayo. O di adada na sakit. Iso agyaman ka. Kana amuam ang nasapsapa. Iso asan ka nga sangit pa yan ako. Iti dayta akin na pintas mo. Amok. Dumtinto ti lalaki. Anay karya para ken ka. Dahito yung restaurant, kanayan na pangalan mi iti kini Joffer. Alam mi, isan to'y taraon nga yung order ko. Talagang awan ganas ko, mga. Ipa-take out ko yung order ko. Umay ka, honey. Dili ka pagtugawan ta. Okay, honey. Anya apan na kairan ranana. Takit man ang alinilaw ti simrak na restaurant. Di na nagsabong mo tan iti sa palya pangananta. Dito'y pa'y tinangikan na iti day tapapay. Excuse me, honey. Mapanakbit iti comfort room. Okay, honey. Kung tawayak na masidag ni Joffer, tapi manaw ti papay. Uy, pagkaamuditan. Joffer, agsarita ta kuma. Altea? Di mat nalpasan ti saritaan ta. Saan pa'y? Ado pa'y dagiti kayat kung ibagakan ka. Awanan tinas ka na pagsaritaan ta. Ado tinas kan apagsaritaan ta, Joffer. Altea, pangasin. Tungag ka. Naglakati pa ng isukat mo kanyak. Kalpasan na alam di kay kayat mo kanyak. Talikodan na kon. Pinangnamnaman ak iti awan, Joffer. Di mo inikan iti patagdag iti aton ang nagkadkaduan ta. Di pa nagtalagan pa nagayak ngimpay ko kan ka. Saam kan pa itlagayam ti isupad mo kadagita. Honey? Abay? Sino ka? Abay, pagsasawam ti nobyo? Siyakla ang mati babae nga insukat ni Joffer. Ti sigod ang nobya na. Clarice, please, agtugaw ka. Okay, honey. Altea, pumanaw ka, pangasin. Ma'am, kasapulan nyo kadipay ti may sa atugaw? Saanan? Tapumanawak matlaan. Okay, ma'am. Sige. Kukuam laang day ta lalaki, madam. Saan kumatan apagan ano day ta at tao? Mabit lang. Kasla, adan nakakit-kita akin ka, Ure siya. Salawasaw ka, babae.
Althea, Anya? pangasin, pumanaw ka na. Ibagakan ka, babae. Siyak ti gumatangam ko may ti barbecue. Ngam kalpasan na, tinalawan. Juan. Husto. Ijay ti nakakita akin ka? Clarice, Oh, poor Jover. Tinutupam ti kastoy lang akita ti babae. Aglaklako, iti barbecue. Nagbabamatan ti taste mo? Tamatabubre ka pa'y kayam. Tinakyan ko! Karamutan ti Rupa! Althea! Dito ti ganapam! Bantita! Agagaw! Ayok ka! Jubal! Kamakamam na di ang babae! Katbasag! Kababay, bayamon. Sana mabalin! Masapulas ang batan ni tinaramid na ganyan! Oo, iso. Yan, pumanatan dito eh. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Itarong ko tiwanan bain? Ang nagkakastiro pagkakinaramutan na. Pasensya amon. Di na lang amin maklon ti parang isinak ng kuwan ha. Isuakas niya. Ikamkamat na pala ang tibagina. Napuskul mat ti panagrup-rupa na. Di mo lang arudin kayat? Idildil na paila ang tibagi na kin ka. Huwag nga man. Na siyempre. Na in love, iti gwapo. Anyan? Hanggang bayamon. Saan na radya babae ti pagsalitaan ta? Tinasayat? Isapsapatan ti panagkasartahan ni. Anya? Imbis nga inton umay abulan. Inton umay alawas langan. Clarice? Wen honey, agkasartan iti kabiitan na panawan. Taamangan tumaagaw na kapay kanya. Anya? Awanan ti ado pa'y rason. Sige, agawitan. Tangay, saan mo na kaya't nga idarom ko dahil babae? Agawitan. Pagsaritaan ka ti kasarta. Oh, ti Rupa ka kinaramutan na. Napkas. Kasanon no agpiglatan da ito eh. Kasta tinapasama ka na ko. Nasakit tinakam ko kanalaos tigkurak kan ni Chofer Nanang. Kasta matin iti day tiyamang tita. Matapobre. Kasanunoy darumda ka. Sana ka mabutang nanang. Ay na anak ko, maisarsar. Kanto lang ata iti dayta. Awan anyaman na nanang. Awanin ganas titiyak kanya. Anya. Anya nga mintibason ko kin ni Jober. Takas ti tinaramid na kanya. No di na imbaga no nyat baso mo saan mo nga amuan. Siguro talaga nga isukat na ka. Iti daya abang. Kasta ka di pa nagrukod na gagayat nanang. Mabalin na kasta. Apay nga ro na pinayat nak. Sa kalpasan na. Kasto'y taramidan na kanya. Apay, nanang. Ang damit basol mo, Jober. Saan mo mapabalaw ni Althea? Nukas talatan ti sakit tinakam na. Almer, Amom, nukasanot panagayat na ka. Alpasan na. Basta sukat mo latan itibak nang ani Charis. saan ko nga mo nabindot ti pangedeng ko nanya? Sa... Anya dyan ko nang? Imton umay alawas ang tikasaryo kini Madam Clarice. Uwan, Agad-agad. isot kayat na. Napakamam nga roden dagiti dinaktal mo. Uwan, ngam, ang mga nunin to lang nanang ko ti umay. Nitatang mo nga eh. Saan nga umay? Saan? Amo mong tiga po na. Mabayin? Kapunta sana si katagastos para tikasaryaw? Uwan, nangato nga ti pride ni tatang. Ure nun, nakurapay kami. Inyang ro ti mabalin. Kit awan nga ron mat urnong mo apadak. Pare, Manuti ka sa pare. Ang babae tagastos si tikasar. Ang... Aging kay ta. Kasladyak pelapat yan si ka. ti, Di pa nagsinayo kini Althea ah. Ngam na dilig iti lang ah. Napimpintas ba't nga dayo ni Althea? Ngam ni Ma'am Clarice. anya? Sorry ah. Kailangan dakla nagdumaan da. At baknang ni Ma'am Clarice.
Ngam napintas. Adayo ang napimpintas ni Altia. Nagdakkelan din nagbaliwan ti anak ko. Baybay anak mudlat tan iti basit a pamataudan mi iti pagbiang mi. Saan ako natutulungan? Nakapupuklat tan iti kwarto. Talaga amadi iti ipikto kan ko na ti panagsinadan kan ni Jubar. Nagbalin pa yun naman nagpupungtot. Kanawan raragsakan man. Baybayak man lang eh. Awatik latan. Dapat siya ka baka iliw-liwag tumutlaan. Talaga siguro na sakit tinakam na. No apay kat nga minakas dyan tinaramid na dyan lalaki eh. Talaga asaan ang mapagtalkan. Nagpigsa mo data cellphone mo anak ko. Itay pa ditang ipatpatukar mo. Ulit-ulit ang ipatpatukar daytan. May bendak lang, nanang. Di dak bibiyangan dito eh. Ingka nga rod agluton Tanda pa iti... Masadutak. Pasensya ka na. Nagdagsanti bagi ka bumangon. Da kayo pa'y laang tagluto, nanang. Apay, madba di tirik na. Ada ka di nasakit. Nasakit ti barokong ko, nanang. Saan ko nga muna niya tinakabasulag? Apay, kasto ti sa gabay. Ingkag pakita iti doktor, kayat mo. Sana doktor di makaagas kanya. Saba niya sakit iti barokong. Sige nga ron, panawan ka pa. Maawat ako ti kayat mo asawan. Sabay ko tadi kag panunot iti sana nasayaat. Panawan da kun dito'y nanang. Ada pang panunot. Kayat ko tiyak may sa... Sige. Diyos ko tulungam ti anak ko makailiw-liwag. Sapay ko sana makapanunot iti dakes. Ay, baybayak pa'y laang. Maawatak. Di sasaadan na. Siya pa'y laang at yung luto iti pangrabyan me. Ay, niya lakot niya binan ay ati tao. Di dala kitaan, numasakitan da, ti pada da tao. Tilangan bukod da pakasit na, ti pampanunutin da. Kasta pare? Panawan ako niti boarding house ta? Uwan pare. May kawak lagi ti pare. Oresak ka pare Elmer. Agnaag kamin ka ni Clarice Igibalayda. Nagsirti ka talaga. Agbalintun naman ay tibiyag mo. Bugbog tong nga anak tibak nang tinasawam. Isumat siguro ti gasat ko pare. Kanya-kanyang gasat ako nada. Di kasano nga Madam ti awag ko iti asawam. Di, sermat nga rin ti awag ko ka. Kanya, piligyo ka talaga. Jubar, honey. Come on, let's go. Nay, agay ayaban ni Madam Clarice. Oh, mapan kayo ka nun. Sir Jover. Loko. Kanya, sir, na ibagbaga. Sige, patuluyan ni ngarutan pare. Okay pare, good luck. Agawaan nyo tapno addaan nakiktibunyag. Nalpasan ti kasarda Jubar ket ti asawa na anak ko. Ket amom talaga gaya mabaknam di na asawa na. Anak ti akin ko ti may sa post company dito syudad. Amo ka tilang kinabak ng dadya papay ti kinayat ni Juverkan ko nanang. Kasta mo ti bagbaga dagiti tao. Siguro no sana bak ng dadya babae. Adayo nga isot asawaan ni Juber. Siyempre, ado ti kwartana. Kan di ko tsepay. Nagasat tayo dya babae. Taanak ti baknang. Altia. Sorry no, naibagak ti kas dyan nanang. Daksang gasat taklaan. Tamarigrigatak lang amin. Ala, di kan agliday anak ko. Napimpintas ka ba't lang adayo? Nan? Kanubing ka pa'y. Patya ka makasarag kanto iti adayuan na sa isayaat ngam ni Juber. O anya, magustom ka di maklang dito'y, honey? Uwan honey. Dapapakan ti babaw lang ti kadwata dito'y balay. Diyak pa nakit-kita ni mama may ti personal. Ladawan na lang ti makit-kita. Intong next year pa'y laang agbakasyon dito Pilipinas ni mama.
Makitam to, inkan sumangpet. Pasensya ka, Hani, ha? Nakurapayak lang. Imbes na sakti mangibalaykan ka. Saan? Tadi tayo matan balayo ti pagnaedan ta. Di ka madanagan. Tasakbay ang nagayatakin ka. Amo kung ti kasasaad ti biyag mo. Agyaman kakinayat naklata nga oray nakurapayak lang. Saan ati kasasaad mo iti biyag tinapatig kanyak, Hani? Ay na, di mo panunutan dayta. Kan, when gayam, ti kayat ko. Agikat kang announcer when DJ iti dayjay nga FM station. Ha? Ni, kanya lang arudan ti aramidak no jak ag trabaho. Basta jak kayat ngagsubli kay ti trabaho, Hani. Agtalinad kan dito'y balay. Clarice? Kan runanti amin. Saan ko akayat? Kan, syempre, ang mga dapat makaagaw kan kakanyak. Banag at syak kayat mapasama. Anya? Nang runay ti dayja ang maldita nga aglaklako iti barbecue. When barbecue girl. Ha? Katawas na ti mapasama. Pumatayak, Honey. Anya? Saan ko nga'y palubos nga adda sa bali ang makaikot ken ka? Honey, kalpasan ti panang sarong karta kada lolo kan lola ija probinsya. Intan tupay iti beach resort ni Papa ija La Union. Okay. Inton bigatan ti panagawid ta, okay? Oo, ha? Makamu ka. Wan gayam, Honey. Aday bagak. Anya rita? Kahit kung agadal ka matkan iti driving, ha? Tapno, si kanto ti mangimaneho dito ilugan ta. Ha? Sure. Amok ba't basit idi tiyag maneho ngam nalipatak sa amat eh. Kasta ka di? Oren saan ako ng agadal. Si kanto latan ti mangisuro kanya. Oo. Mabalin latamat ha. Isunto ti sumarunong aramiden ta, Honey. No maipapastan ti agpasyar. O sige, makamu ka, Honey. Naragsak ka kadimat lang, Honey. Unay-unay Makuna kasya kung ti karagsakan alalaki di tirabaw ti daga. Ngamin, nakatumpungak iti asawa na singpet ken man nakaawat. Bola. Saan man? Pudno ti bagbaga ka ni. Promise. Kasta akmat, Honey. Katsapay la kuma. Tagtalinaid ka na pudno. Tano panggapam ti kuman nigid. Saan mon apat padasan, takas itinakunak. Sa anak abumdeng pumatay. Clarice? Imulam di ta panunot mo tinaibagak, Honey. Aldeya. Apay dagiti kawas mo anak ko. Agim impaki ka matan. Wananang. Ni papanam. Mapanak iti bagyo. Anya? Anyat aramidem ijay. Panawan na ko ngag may maysa. Nana. Anyat aramidem ijay kunak. Panawan na kag may maysa. Mapanak agsapul iti trabaho, Nanang. Ne. Kilahat man day taapangandang mo anak ko. Anya ko mamatatrabaho nga iti sirkam ijay. Tsaka mo. Makamuditan. Agsapulak to niti pagtrabaho ak ijay. Anya, ay nanak ko, among ka diti sasawam. Awan kan samot iti bukot mo apanunutan. Saan ka pumanaw anak ko? Delikado ti kastapang panunutan ka naramidam. Nana. Awan ti madadaan asang putam iti bagyo. Kasanang na makasalaw ka ijay iti. Basta mapanak ijay. Kat nadingitat no saan kayo adanggan iti dahi aguntaway, Nanang. Amagad no may sagmakalaan. Saan? Didak pa katanagan. Sige, mapanak mon. Anak, saan? Di ka pumanaw. Anya ka ka di? Kumaalapdan pa'y. Di kay danag. Tanawan ti masapula ka trabaho. Agawid ak matladagos. Ha? Sige, mapanak ko, Nanang, ha? Ulitak. Awan ti rumbang pagdanagan nyo kanya. Takabaulak asalak ni ban ti bagik. Dan, agan-anat kayo kuma. Anak. Wan gayam. Imbatik ti di kipad a cellphone ko. Saan nyo aliwayan nga i-charge? Tada pangawagak kada kayo, ha? Althea. Sige. Mapanak ko, Nanang. Diyos ko. Tarabayam ko madya anak ko.
Ilisim ko ma, iti pagkad. Agan-anad ka ko ma, anak ko. Wananang! Karabayam ko ma, ti anak ko, Diyos ko. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Talaga nagasat ka unay, Pards. Pare, Agasam, si kapayan ti driver, kan tikot si kamatayin. kotse ni Clarice na ito eh. Balikot si Meten ah. Tanuan niya ti kukuha na. Kukuha Meten. Taagasawa kayo lakit nga rutan. One month ka niya. Iso ako nagasat ka unay, Pards. Awalan sa pulag ti biyag ko ita, pare Elmer. Ayun gayam. Aday padama ko ka. Panyareta, Nagrana kami kini Altea iti Ristobar nga ayaw yang tayo iti. panya. Talaga na sakit unay tinakam na iti panangisinam kun kuha na. Pare, Daman gayam damagag. Pulos ka ding awanan panagayat mo kun kuha na. Oh, pare. Apa ati naksungbatan? Kaya't ka di asawan day ta. Ay ayatim pa'y laing na Altea. saan ta ko man napagsarita na ita? Masapo lang maikupinan tinapalabas kan libro ti biyag mi kan ni Altea. Diyos ko, kaano nga ta makalipat makamugunak. Apayan aramid mo ti kastoy kanyak, Chopper. Inayat kay Diyos to. Pinangnamnaman ang lakayam iti awan. Sa ginuwatan di pa pa na kita. Magnaaklat ta. Pagkamuditan mo sa tino ti pakadandanunak. Ay, kumusta nga tadya anak ko? Sana ka makaid na. Unay lakit tinaminan ay tigasgasat na. Isupay mo tinairanan ang uko. Nasinpot mo dyan ako. Nga mapayalin ko dalaang. Pinangnamnama da iti awan. Adungot kayam ti wagwagan ti bagyo. Ay, takal day ta wagwagan na. Okay. Tapi takla kete papalaka. Takayo baka po titoy. Taata papalaka. Aksoblek atakos. Sir. Chinese sa tayo dyan lakay. Iso siguro ti akin ko iti day ta naglaw awagwagan. Ta sir ko nadakan kwa na. Nalaing mat nga agilo ko. Titaman kiti ti pagtamagak. Parang agkasapulan da pa iti sales lady. Tay chayan tilakay. Tilakay, naglusduyan iti ayan tiri daw ti kutsena. Ala, awan sa tinakakita. Sir! Sir! Tanom. Mabit lang, sir. Iriwar ko ti balon ko at tanam. Daytoy, atoy. Kumusta tirik na yun, sir? Hospital. Hospital. Sir. Mabit lang. Mangaya pa kita taksi. Boy, ano na pasabak yun, sir? Kwa, gupit sa ti barukong na manong. Taratak Hospital. Sir. Mabit lang. Tulungan ka. Wanata, para-paray, kamalatan paray. Ha? No kasta, talaga ngayon tuloy mo tinag-resign. Tapno saan ka maburyo ni Tabalayaw? Saan nakapalubusan ni Clarice? Diya kaya't asupringan ti pagahitan na. Tama nga no, gumura kanya. Talaga adon kaitan pare. Agasam na ita. Humapala ka talaga pare. Tala ka man. Tila'y bagbagam mo. Ala, saan ka ngagdanag? Mapantan to ag 2 rounds, ijay resto bar. Hachat takar po. Altea, sir. Tapitas ka apalasa.
kalop-lopap echaloksit. Thank you, sir. Hakyabarak hetitalaw nga impa edobok sak hateya. Hakyabarak tolok mo. Awan anyaman na, sir. Mabalilakol palawan. O kaya kano kulatok to. Nakataki balat ti sakit ko ete poso. Kab o kaya kon. Habakado hatapay paparam. Awan di mo kapapanak na ti bagyo, sir. Apay kalot at takat itoy. Umayak ag sapol iti pagtrabahwak, sir. Hajat nalpas mo. 2 years computer, sir. Iso nga urian niya ditan. Basta agsweldo at pag naitan, kan mga anak. Sekolato ka? One, sir. Seke, to kayat mo akyan kapailaag. Hichapalay. Kat no makitak nasengpat ka. Si kanto pagbalinak kaherak etiwagwakan. Kad tato mapay dekosok. Agpaiso, sir. Agyaman ako, nay. Makitak mo alasengpat ka. Tinolokatak oray sa anak nga am mo. One, sir. Nga sa dino, tinakapwap. Ijay lawag, sir. Hambok, nakititakan na keng ka, yaay mo dito pakyo. Pero, taklepas ka. Amo ni nanang ko, sir. Nagpakadakan kwa na. Good. Yawag kun to atagos kan kwa na, anakastrakak atagos iti trabaho. Tatoy palay ko. Sisak ang naatitoy ta nagbakasyon siyon katulong ko ta basakit ama na. Agmay-may sa kayo ditoy? Nagdakal ti balayo, sir. Wawawawawat. Hala, sobra ka. Kumay ka tayo. Di ka agbabayit. Nagdakal ti balay na. Pagnang dito ilakay. Sir, ayan ti asawa yo? Ay, hawadat asawak. Dapayak ka na tayo. Kab, hada anak ko ijat China, kan Manila. At nan buko ta pabila. Naimbag man, tanalaing kayo nga agilo ko, sir. Wawawan. Nagbayag, nagnaanak kaya bigan, kan dito bagyo. Kasta ka di? Sabi ko ay, tangasawak man ang taga Ilocos, na tayo marlaan. Kasta? Sige, kupay ka. Tulungan na kakloto, altina. Wan, sir. Oray siyaklatan ti agluto. Tagin na na tayo. Itala ang makita sak. Naimbakla ka altina. Kapitas balasak, lupay madlaw probinsyana. Makita na sengpat apalasan. Tanong saan na sengpat? Tinaklaki di tinolokan. Udah si kalang ti umay pare. Kalwambot kayo ti asawang. Pagpilit sa mor pare. Sana may sinsina kanyak ti asawa. Sana may sinahan na mapanagtrabaho. Anya? Ay, sus pare. Silusan sabat ni Ma'am Clarice. Mga namaging na ka. Honey? Pakita? Ay, ayapan na ka ba ng asawang? Ay, saan tamot lang makapaginili wa gusto? Malan, papan ka ni Tiana. Siya kung sumarunong nagkanta. Hitayak pa na kita. Saan ko maalat iturog ko? Itay pa siguro nakaturog ni Sir Tony. Ay, agyaman nakasapula ka dagos iti pagtrabaho. San abale? Tagmay may salang ni Sir apagserbiak. Sapay la pumatag na nayon ti kinasingpat na. Kan, saan ko mamakapanunod iti dakas? Nang runag at tutuwa kami. Ada di kong tawaya sa bali ti umapay ti panunod ko. Ada umot siguro pagaramidan na kititakas. Tas kanyagan nataklaan.
Narigat mat nagtalagak unay at hagos kan kuana. Agda ngamin kung tawa ay masupyotak di parang palpaduloy pilip na kanyak. Diyos ko. Ilisin ako may titakas. Si kalaan ti amok apamangan iti daytoy akong taway. Apo. Oh. Malagip ko tinagpanagan ti ayan-ayat ni kin ni Joffer. Inaramit ko ti amin na kabaulak ti amok. Tapno nga paragsak ko lang ni Joffer. Naaramid na lata tinanglipot kanyak. Katamok, aga po lang iti kwarta tinangisukatan na kanyak. Pak na nga mintay siya papai. Idinto ta siya kat marigrigat akla. Agsuya abak mat, kamusta ka makairidam. Siguro, nubak na nga. Saan na sukat ni Joffer? Anyan di kastoy. Nilatan Joffer tilinaon ti panunod ko. Kaano nga ta makalipat. Kaya manaka. Agsasaro na matlangan ti suyaap ko. Makaturog ak sa matlaangan. Nakaluto ako ni Tipang Rabyan. Ibagam lang na mabisin kang tagao akon, okay? Okay, honey. Nga matamtaman tun. Pasensya ka na. Si kanti agtrab-trabaho dito'y balay. Tanagawid mo't kanti sigod ababaunin tayo. Wen, awan mo't aramidag dito pala eh. Iso nga oray siya klaptan ti makaamo ka na iti trabaho dito eh. Pasensya ka na, honey. Amangan no. Mabayagan pa ni manang si Mang Jalugarda. Taagpaagas pa iti sakit na. Wala. Rumbang lang nga si kasul na ti salon at na. Sige, ag-shower ak bit, honey. Okay, honey. Kalpasan na, bangan tanton. Adita, naisagana kong ti pamigatan ni Sir Tony. Isudaytan. Good morning, sir. Nakasaganan ti pamigatan kan itimplaan kayo ka din iti kapeyo? Seke patateya. Hayda. Naletap ka. Akasadeta. Nakasakaran papikatan. Good. Amok ngamin amasapa kayo amapan kadagiti negosyo yun, sir. Saan la agsak lobwal? Tuwata lobwal. Kasta ka di, sir? Ipasyar ka kadagiti pastak te kosyok. Kadayam ambo ka kadagiti tao. Nabayag ajak na usar da iti daan na cellphone ko ah. Anda dito iti daan na SIM card. Sipod nagsina kami wano insinak ni Althea. Saan ko nga inusar da ito eh. Iyon ko man. Kita agnod na message ko. Ado pa'y katngatan. Data. Iyon ko. Kung nakto pa'y kat. Nagadon apex di agsang to. Pasig apex ni Althea gito eh. Anya tinagbasulak Jovel. Anya tinagkurangak. Tapay anarabid mo tikastoy kanyak. Ay ayaten ka unay. Tsak kabailan ti may sinaken ka. Ay, text na pala gito idi sakbay ti kasarmi kan Clarice. Saan ko idin anabasa? Tabangan no makita ni Clarice. Yasawa ka. Anya dyan po saan, honey? Ay ko ha. Jay, pasita cellphone ko. Nan, kitaag man. Ako awan na in-off ko. Kitaag ko na. Ay, ko ha. Saan na? Apayat mo kayat nga ipakita. Ada ilimlimad mo? Awan. No kasta nga rod. Yig mo day ta cellphone. Taagbasa ak iti message. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kung naktupay ka, text amin day dyan nga Althea tilinaon tinbox mo. Buisit day to'y a cellphone! Imper ako matan ti cellphone ko. Cellphone mo nga paiso? Ngam oray sa nga gasot a cellphone akas iti dayta. Kabailak asukatan. Tangay maggatang laang iti bangketa. Anya? Awan serving na nga oray pa ibad-debad ko. Mapusurat gapo iti nabasak. Clarice. Nasakit tinaka mo kanyak? Ulitak. Oray gumatangak pa iti manong akasukat na.
Ibagang mang kanyak tipod na. Aging ka di ita. Kat ay ayat ang pailaang dayjay adong rit. Nga agat asok ti itong tuno na barbecue. Ha? Jober? Sumbatan na kuma! Ay ayat ang ka di pailaang dayjay amalditang alteya. Nasken ka di abugkawan na, Clarice. Saan ka masaktan? Tapod no dagiti ibagbagakin ka. Abay! Isakit mo dayjay amaldita. Agyaman, tasan ko nga indarom iti pa ng karamot na kanyak. Clarice. Dayjay ti bagakin ka, Jover. Saan mo agandatan ti manglipot kanyak? Tanuan niya't kabailam nga ramidan, kabailakmat nga ramidan. Anya? Nalawag tinangag mo? Ken, saan ko nga ipalubos nga adda mangagaw ken ka? Naibagakin kan, kabailak ti pumatay. Clarice. Di nakpatpadasan, Jover. Di nakpaila mo unay. Itala nakita ka nagpuntat ni Clarice. Talaga ang imong kayam ti asawa ka. Silo sa gayam ni Clarice, Elmar. Saan ko pulsin pagarot? Daitan titak ka na parikot, pare. Saan ko anam naman nakasjelatan ti kinaimon na? Awan nga ro da. Ang mga no deta ti puunti ka na yun nga pa yun. Saan ko nga mo nagbidotak ko niya? Sika nga min, saan mo nga inadal ngayon mo natin ugali na? Kasta kumamot ti panggap ko, ngam nagapuramot nga kasar kami. Di mo pala nadlaw di? Ti rason na, amang ano na makaagaw kanya kang kwan. Saan arason daita? Luat na pa nagtalik na ka? Dakalin ti kami, Elmar. Talaga kiti na turay. Daita tinapaliw ko kan na. Diya ka mo, ngam mangrugi na rumor ti madinsang ugali na. Saan mat kiti nga amin? Yung kaaduan na ababak nang kasta. Naturay na pa rin. Kaya daatingilan amin abanag dito rapaw tinaga. Ay, sige pare. Agsyat ako ma. Ngam saan ka basta makarwar. Nang runan no saan kong ipakadakin ko ana. Ay, alapis mo't daitan. Uwan nga rod. Saan ko nga mo nagbidotak sa iti pangadam. Anya? Imbesa kasi iti ko na managastak. Tanakasawa kiti kaskin ko ana. Bakna. Yung baligtad siya. Daksang gasatak. O sige pare. Takitaag man no iti mabalin kong aramidan dito eh. Alaman pare. Ano sama? Una. Pagpalabasa kiti oras. Sige pare. Bye. Anya itanda ito eh. Pulos sa siyak namnaman na may baga. Kan marami ni Clay sa kanyak di kasya eh. Nagsasawa nakmatan. Akaslapan manaknakam na. Girl, I need you. Nasaya at ano nasingpot gayam ti amom dita anak ko. Wananang, nakasingsingpat kanyak. Agam uray no kasta agan anad ka at taa. Nang runa no kas jay arumwar ka. Anya ngay gayam ti trabaho ti amom. Ado ti negosyo na. Agduduma nanang. Ngam kaaduan na ti pagtagilakwan iti nagduduma. Kasta ka day. Aga po mismo di pagilyanda dagiti produktong ilaklato da. Kasta aya. Alakit saan mo baybay ang tabagim dita Kan anya nanang. Apay adiyo ituloy. Ay, bay amon da dyan na ibagak anak ko. Basta aganad ka dita. Saan ko nga ibagbaga nga amangan no ada sa balya panggap ti amom kan ka. Nga amangan no agin sa sayaat. Ang tay ko na kon. Saan mo abaybay ang tabagim? Wananang, didak pakatanagan ditoy. Awan mat nga tadakas apanggap na kanya. Aguray ka man. Kaano nga taa makaawid ka? Di ka kadi agbakasyon? Uray, makalawas lang ko maanak ko. Saan pa lang nga ita? Ta, kababay mo't akin ni sir. Ahon gayam, kumusta kayo matan? Nasaya at mat. Aglaklako ak iti barbecue. Sige nga rod nanang ha. Agan anos kayo pala dita. Un. Sige, ta mga no ti customer nyo. Bye nanang. Ala, bye anak ko. Ay, agyaman ak Diyos ko. Tarabayam kumadya anak ko. Di mo ipalubos ang maisagbag. Sapay lang ko ba?
Tag na nayon mo ti kinasaya at ti amo na. Ang tudwada iti balay ti amo na. Kapanto nga tati da kasama panunod ti amo na kontra ken kuana. Rumuara kun, mabati kan dito'y balay. Amangan no tila pagpapanam, Chufer. Sa din ako matimapanak. Di mo lapagpadasan ng timapan agbababae. Takwartak tumatlaan ti pagbabae no kas pangarigan lang. Ah, Clarice. Napuskol laon na yan ti panagrup-rupam no maaramid mo pa'y lati agbabae. Kat don ka lang arudan dito'y balay. Huston. Nagsakitan di pa nagsasam. Sorry. Ngam si kamot laan ti mampro-provoke kanya. Tapno agsao at itagkakasakit. Saan ko anam naman na may bagam kanyak ti kasta? Kanak mo ta sorry. Takastoy ti ugali. Iso nga erwam mon ti bagim, Chufer. Talaga kastoy ko. Naimo na. Nagbasit labanag. Kadawan na tirong mga pagimo na mitiday jay. Awan kaming kinaltiya. Kan si kamating kalaysak. Wan! Tasyak tinaggusto nga kasartan. Ngam kasi tinakunak. Nagbasit labanag dayta. Tapno dumanon iti kastoy ti apata. No basit labanag dayjay para ken ka? Saan kanya? Anya? Dakkalabanag! Apanggapwak nga agimon. Ngam... Amo! Dayjay pa'y laeng nga alteya ti adda iti panunot mo. Kan? Nalabit? Isu pa'y laeng kay... Sana pudno dayta. Pudno! Ha? Napintas dayjay nga alteya? Kadayo napimpintas ngam siya. Napimpintas kamot lang. Kan... Stop it! Di na kang bulaan, Chufer. Di mo mayalis ti alipuspus ko. Aniyan? Bahay ti panaglamas siyal daw. Rum-rum warmot yung ti pudno nga ugali na. Nagbasit labanag ti pag-apahan mi. Ng padakilin na. Naimbag ta na kaumay ka, pare. Unak man no saan ka makarwar. Maburing ako na, Hilmar. Kan makamuditan. Uri ka, dito'y mo timayak. Una, ibagam to adito'y ka ngay may. Rimuaran ti pudno abudik na. Naimon. Nangato. Sapay... Aging kaita. Pag-imunan na nalteya. Kanayon nakngapahan. Kanti may sapay ajak kahit nga ugali na. Managiboy-boy. Anya? Saan ngagpatpating ka ti panagimon na kinalteya? Nabayag lang harudan na nagsina kami. Di kan mas daw, pare. Siyempre, nataar ka. Mayat ti taktakder mo. Ilmar. Sana pa nang uyaw, ha? Amo mo na, pare. Iti ababa asarita. Saan kayong agbagay kini Clarice, pare? Sorry, ha? Okay lang. Tamok mo dito. Mawatak. Oh, agawid ka karoon na, pare. Ang mga numon o na makaawid ya asawam, yung sika. Ang mga no apaan na kamanayin. Kasi nang ruti bagbagak. Matulungan na ka ni. Ayaw na. Mas oktukan ko na. Nang runakit saan da pa nakaala iti kasukat mo at DJ. Hindi manak pare ha. Oray sana kay ni Clarice. Tinak malapdan. Saan ko akayat nga umdas nga isingir na kanyak. Di pa nang pakpakan na kanyak ako na na. Girl, I need you. Nagapwam? Kanapay adi ka nagpakada arimuar? Sinarong karak ni Elmar. Gayem mo? Uwan mo? Mabaling ka di nakasaupay. Ha? Stan! Bukawan nagpayitan? Ha? Nalipatam sa matan no asino timang pakpakan ko. Wan! Amok! Sikat timang palpalamot kanyak. Ketap na awanan ti iboy-boy mo. Agtrabawak. Tapno da pangalaki ti gatang ko ti kanak. Anya? Agsubli ka nga announcer? Wano DJ? Wan! Sumapol kay ti sa balya pagtrabahuam. Basta saan nga ichay? Kasjay ti amok ang trabaho. Tapno? Makaaram ka kadagiti mangid idulukan ka? Gapo dita boses mo? Awan makalapad kanyak. Ngagpapankin ka. Anya? Sir, adto yan ti kawasyon na planchakon. Thank you, Ateya. Di ka man yung matatiimak, sir. Sorry, Ateya. Nga nabayagan agayat siya ka. Anya? I love you, Ateya.
least, lapito. Ay na, agyaman ang anak ko, ta nakabakasyon ka mutla. Mailiw ako na yun. Wananang, nagpakadakin ni Tony. Umay kumangam, ada kanunas ka nga si kaswan na kadagiti negosyo na. Ado nga rod at talaga tinegosyo na anak ko. Wananang, ado. Kan, insursuro na kadagiti rumbang nga aramidan. Tasyak ka nun ti sumublat amang i-manage tap na makaina na. Anya? Nagsaya din no kasta, anak. Kasta, di kadakal di pa nagtalagnakan ka? Wananang, nainlove ka noong unay kanyak. Anya? Siyempre, malaksid anasing patak, napintasag ka no, pay. Sigurado ka, anak. Sigurado ka makiasawa kan ko, anak. Wananang. Kat, ay ayatem ka di matlaang. Nasingpat ni Tony, no payadan edad na, saan anarigat nga ayatan tikas kan kwa na? Anak, masapol a practical itan tibiyag. Agayat ka itubing wan no kataab mo, lukwan na kalaang. Anak ko. Naimbag kan Tony, tadapay maganap ko. Sigurado nga ipatawid na kanyak ti daduma a kinabaknang na. Nang runa kadagiti negosyo na. Day tati almanang? Nanay. Anak ko, no saan ka asigurado di tarik na? Saan ka apa ikaskas? Sigurado ako, nanang. Nakaikad ka nga kon. Pakitak day chay adjover. Anya? Ay sus, anya ka din day nga ibagbagam anak ko. No kastamot lang ti planom. Sa baligayam ti planom. Nasaysaya at no di mon patuloy. Anya ka di. Baybay antak ka tilaang nanang. Basta ti saksak yo ti panunot yo. No makiasawa kin ni Tony, saan tayon nga gilgat pay. Agbyag tayon tumutan, ananam ay. Saan ko nga almanan? No bagimot ti maisakasarangon no may gasang-gasat anak ko. Saan ta kapagtanagan, nanang? Sige, agsublay kami matlangi ti driver ita iti bagyo. Ala, aganad kayo, anak. Wananang, adan to siguro mangsukon kada kayo. Numadanon ti kasarmikin ni Tony. Ay, Wen. Ada invitation card mo, pare. Imbati na iti guard itay. Invitation pare niya. Lukatamata kita. Abay, pare. Ni Altea. Agkasaran. Aniya? Sino ti mga asawa kin kwa na? Kasla. Lakay mo'y adda di tiladawa na kadwana. Kat apelido na. Kasla apelido Chinese. Lee. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Andatan dito station. Saan ka pa yung matagtagar eh? Ilmar. Pampanunutan ka di pa lang ti kasarda Altea kan tila kay at Chinese anak kiasawaan na? Kita man lang ti angaw ni gasa niya. Utnuti ko na pare. Bongga ti kasarda. Ingrandya talaga. Pare Ilmar. Chinese gayam ti ni kasawaan na. Bakit ang laki ti di alakay? Lakit di. Tapagan ano na kumamod da di alakay no ang kwarta na. Pati katila ang kwarta na ti kinayat ni Altea. Kasabot lakin ka pare. Timit la kwarta ni Clarice ti kinayat mo. Mabaling ka di Ilmar. Sana tila ibagbagam. Sorry pare Tao lang. Sorry. Okay. Idaw-dawat ko ti kinragsak na. Wino na impagagasat na. Taga-Bagyo ka nung matedya alakay. Nanggag ko ti istoryada itay ti resepsyon. Ngamjak nam naman na kasya ti pagbanagan na. Amak pare, papilitan lang da jay. Gapot sakit tinakam na itinapasamak kada kayo. Ilmar. Wen, kat pinakitaan na ka. Iso nga inawis na ka. Saan kayon aglako barbecue matter? Anya? Kumuyog kayon kada kabi Altea, Che Pacquiao. Ay na,
Naglamin jay, kasken. Kasanong to'y balay me. Saan ang problema dayta nanang? Ngamin, plano ni Tony apabaruan tayo. Ani Podo day tapado. Ulay bongkalo laeng kuna ateya. Ala, da kayo man lang ang timakam mo. Tauray no saan ko akayat. Awan matlaang ti maarami dak. Daytoy ka di ti balay ni Tony, Altia anak. Wan nanang, sa bali lang ti family house da. Nga isot sang patanda giti anak na, no kas ding agbakasyon da. Kasta. Daytoy ka no ti Seledyo nanang. At damot hitar di no malamin kayo. At damot tan bukod yu asi aditoy. Saan kayon arumwar? At dati hitar di ano kayat yu ti agdigos ha nanang? Anak. Inton matandama, mapan tayo ka no ag-shopping. Gumatang tayo ti kabarbaro akawasyo. Katsapay la ko ma, tadi kay agtukyadan, nanang. No kasta, awanan palekot atone. Sige. Umay siyak di ta opisina. Akyabanak atole. Bye. Asino di kinasaritam, honey? Ti atol di lapos, hari. Adda ka di parikot kadagiti negosyom? Hawat. Kat saan ko ade kosyo. Negosyo tan, hari. Anya? Amom, kas latagtagay inapay lang ang kanyak ti amin. Hatsa? Saan ko anamnamaan nga ayatan nak? Kat may saak lang a probinsyana. Saan napatag katsak tayta? Kinasengpat. Nakatinagan tilek na ka. Kan, nagpintas ka. Beautiful. Honey? Akyabanak, taolay nagdakkel tiba at idadta. Inayat nak alteya. Nagsingpat ka ngamin kanyak. Kan pulos adi mo ginandawayan ti kadak iti balay mo. Kas katulong mo. Kasano kuma alabedak tayta. Damong paila ang detoy pala ko. Atan sa pali naleknak kengka. Anya? Hari, saan ka agtalak? Saan ka agpapawi panakiasawam kanya? Bali awalan papilak. Ata bukod na apyag. Ata abit babalin da pyag. Ini ka kinan bukod de koso. Awan palikot kadagiti atak ko. Iso nga awan palikot. Hani. Girl, I need you. Pare, nasuro ka na makalawas aday ka nagawin iji balayo nga. Amang ano sa pulang nakatiasawam. Bayam, kahit ko lang tagpalamis, so ajak palagawid. Kan may isa, no sa pulang na, imay ko man dito eh. Ngayon nakita mo, awan. Pare, ornosin yung tibiyagyo. Tapno madan kayo matiniti anak. Basta sa anak pa lang agawid, Elmar. Dito ay pa lang dagos mo. Pare. No, okay lang ha? Kung no saan, di pumanawak. Sumapula kiti ba sita kwarto, nga bangak. Si kamet pare. Awan pare kot. Saan ko nga mo? Takas di mo tanti mapaspasama kiti biyag ko. Di mo kunain ngagbabawi kan pare. Saan kong ilibak? Makarik na kiti babawi. No apay ng imano ko takadagos iti panagkasal mikin Clarice. Ajak inam mo, ana impag ti ugali na. Aday ta. Inyag kung dito iti maleta managlaon kadagiti kawas mo. Anya ka din day tangar aramidam. Kasta, bagkatam tamaleta, taipan mon iti ayan ti umok mo. Umay ka man. May ka, magibabain ka. Kitaan da kong dagiti kakadwak ti station. Ha? So what? Takas mo. Dito iti pagsaritaan ta. Tinakguyod-guyodan? Di na kumamot ibabain unay. Nagalas mo ti aramid mong klas. Kasta man ti kayat mo ha? Saan ka di? Saan ka nagaw-awid? Iso nga inyag kon dagiti kawas mo. Ad-addan ajak ka ti agawid. Iti kastangan aramidem. Ha? Abay ti ko na? Pagtatakkunan ka? Ha? Saan kan apagan ano? Abay ti ko na? Si kalaang kilalaki? Clarice. No sino ti kayat mo? Sige, agsina ta. Sikat tinang ibagay ti dayta. Ha? Amok tumat lang.
nga day tatir urayam nga bagak. Ti panagsinakan, kapno nawaya ka man na mga saway ti sabali. Kapno sugliam day jay nga alteya. Saan mo ngay ramraman ti sabali? Nang runa kita dan asawa na. Sawan? Oray adda asawa na? No kaya't napailaang ti agsublikan ka? Nagdakas talaga ti ugalim. Ha? Kasa ka kiti Amo ka ha? Ado ti babae iti biyag mo? Siguro, amin na fans mo wano mangid idulukan ka kat karelasyon mo. Babaero? Oh, pare! Ano na pasama? Elmar, umuna ako ng kawit. Oray kat nalpasan sa program ko. Pare, apa ito balita? Ijeton boarding housean ti pagsalitaan da. Sige pare, panawang ka na. Pinakat ng timalita nakit na panin. Ay, anya lakit tindagit jay nga gasawa. Anya amit tinti kasgasat tigayan ko. Tiamok, nagasat anak ki asawa kini Clarice. Taksang gasat mo't gayam. Kaya't ko maandaan tatakos anak hani. Honey? Kaya't ko lalaki umula akpalit anak ta kat ichonjol ta. Saluadam nga roti salon at mo. Di ka una agpampanong. Kaubuan para kay ka. I love you. I love you too. Sakbe ang maturog ta. Ada ibagakan ka. Hatsa tay ta. Saan ko pumapay nga ibagakan ka? Tap na maragsakan ka. Hatsa tay ta. Among kade adili akon iti binulan ko. Atsa. Agtalulawasan. Lele. Hani. Wan honey. Agtanbunga ta. Actually, nagpa-check up kat positive. I'm pregnant. Pinalaksak na hani. No kasta. Hanata bakim. Sure. Para kada kayo kagpaling nga anak ta. I love you so much, honey. Si ka nagpakelad, ka nagpalagsak kacak. Girl, I need you. Nakaragsak ni Tony, tinaman na. Nasimbangan titurog na. Awanan sa pulagpay. Naging awan tibiyag ko. Kaduak ni Nanang. Nasimpat ni Tony. Sa anak apulos na babawi anak asawa kan ko na. Putno ka tanidad na. Natungo, ganakan anas kanya. Iso amang unak nga nagasat takmat. Kat sa anak nagpitot, iti pangatang ko. Nasaya at ano kasta anak ko. Ay na, makitak pa'y matlagayam ti apo ko kung panubos ti apo. Ala ni Nanang. Awan mo. Kat nagasat ka pa'y laang. Tanasingpet ti asawam. Nakadungdung mo. Kaya't na mangala kami iti katulong Nanang. Uray para labakan laang kan agdalos diti balay. Tada kayong mata para luto mi. Di na ngamin kayat. Amabannog ka. Kabaylag pa'y mati ako bra. Uray nitong dakilan ti tiyan ko kung nagbat kan kwa na. Ala, anadam ta si mo, anak ko. Amangan na makagura ti asawam no di mo an-anadanday ta. Nanang, saan kayo magtanag? Anadak, taday to'y tibunga ti ayan-ayat mikin ni Tony. Ala, nasaya at mata na sursuro mo't lang ngayon ti asawam. Uray no nagdakkel ti baot ti dadyo. Kas iti na ko nag-idi, saan anarigat nga ayatan? No pa'y aklonat. May salang idi ti rason. No apay nga imanugot ak makiasawa kan kwa na. Anak. Nanang, tibumak nang babaan kan kwa na. Tapag kitaak ni Jover. Iti pa naglabas ti altaw. Nasursurok nga inayat ni Tony. Iti awan kaaspig na. Oh, paparang pare. Nakarubot ka, mate. Diyak makontak ti asawa ka. So nga gawid ako. Ay, grabe na samot at panagpasugno dayayan, pare. Huwag nga ron. Siya kontak bagong baba. Gusto reta, pare.Ag-asawa kayo.
Ay met lang nusun yung tibagbagiyo. Wan pare, iso nga gawid ak takasalita. No kasapulan na siyak tagpakumbaba. Tapno maornos kami lang. Aramidak. Dayta ti rumbang pare Juber. Ornosun nyo, tibagbagiyo. Mabit lang. Sige, anyat masapol mo. Wano? Nayaw-awan ka, mister. Clarice, sorry. Please, ornosan din ti aming kadata. Di nakadipastikan. Honey, gadi ko saan. Maladaw tadi papananta. Okay, honey. Wait a minute. Sino na dyan? Baro nga sawak. Kaya't mo asawan. Adan kasukat ko. Kabulan ako na, honey. Agpas nga ya kun iti dahi ti abulan. Malagsa ka na kari. Nalagsa ka kun matay. Taadan to junior ko. Takay lalaki. Sigon ultrasound. Anya ka din dayta sasawam, honey. Saan ko akayat ang mga dayta? Saat tayo tinggal biyak tayo hari. Hacapat olas. No dumteng. Ti pagpatinggaan tayo. Saan tayo malaptan? Please, honey. Huston. Sige. Masapol nakasagara tayo kalayon. Please. Huston, honey. Sige. Okay, galot. Apay manalahan. Nasakit paloko ko. Nagtumar ka di itay. Mapantay ti doktor. Sasaanan. Okay akon. Okay. Sigurado ka? Tinasehat, di ka pa ilang aradon rumwar, ha? Agin na ka. Tama nga no kumaro tirikik na Tinak pakadalakan hari. Kapaalak tayo. Sigurado ka? Di mo ko maibusor ti bagim. Wad, lapis. Di ka patalakan. Basta di mo bye-bye ang pakib, Kayat ko, nasalong at kayo anak ta. Enton agpas nga ka. Ipatag mo ko ba bunga para kayat ko. Honey, oray saan mo nga ibaga? Napatag kayong agpatpada iti anak ta. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Pare, nasakit kayang ti maliputan. Talaga pare. Oras saan mo unay nga inayat ni Clarice? Pakaiba ba mo't alalaking asawa nita? Wan nga rod pare, Elmar. Ay, no kaano pa yan napanunot mo ti agawid? Kas diyan mo tinatakwatan. Wan nga rod. Sige. Tagay kit ni. Bartikak da ito anak mak. Danggayan nak ko mga aginom, Elmar. Kastoy ati biyag. Awan sawir ko. Amok. Kwatak lang ti kayat kanya tinangisukatak kan Juber. Juber. Kagura katiko na. Ngam, sa pulag matipara ti arako mo. Awan makaartapken ka iti pusok. Tabategag. Kabal pa'y tiyak maneho. Kan tangay awan mas no apa pa na? Makaamo di tanno. Masisira pag iti makasinabat ko. Saan? Ay, kasla pagdarik matlang pare. Napukaw mo ni Clarice. Sigon kadagiti ng pito titipangkay na. Agat arak. Kahit nasawan na parte ka nagmaniha. Naimbag no maawatan da ka dagiti naganak kan kwa na.
Hindi pa nga muda ti may papan kada kami. Tisan miya pa nagkinawatan. Kinasaritak ni papan. Kinamuna akait ko amaunus ti amin kada kami. Nasayata na mawatan na ka pare. Tasaan na ka kita pabasulan, itinasapa nga ipapatay na. Talas tobak ka de chojol hari. Wan nga rod, kaano lang day di pa nagpasngay ko. Saan mo bye-bye ati alak ta? Isonto si bibiyag pakalagi pamkatsak. Apa kasta man ti sasawam. Saan ko akay tamang nagtaytahani? Hari, hakpalit tayo ko ba na tepkal? Saan tayo ikambyak tayo? Wen, gamsan ko akayat amang nagdayta nga ipagpagam. Anya? Nadisgrasya ti asawa ni Javar kat natayan? Wan, Altia. Kasta ka ti? Talaga kasta ti biyag? Nabarantag kami na nagmaniho. Saan ka di apimanaw ni Javar ti balay da ako nam? Wan, bali nagsinada. Sa atakin na din nga ni Clarice. Kasta ka di? Wen, Altia. Sobra selosa ni Clarice. Sige, Elmer. Idanon mo lang ang tipan nakipagriknak kan kwa na. One sir. Okay, sir. Thank you. Bye. Pare. Sino dyan mawagan ka? Jay agency apag-applyak para abroad. Anya? Aga-abroad ka, pare? Wen, padasik man nasa pulinti gasat ko. It's a bali apagilyan. Anya trabaho ti applyan, pare? Nag-applyak di may isang oil company, di Kuwait. Anya? Naimbag no di kan tumaykawa. Panawa mong ti trabaho dito'y? Nao makakadin kas disc jockey? Samot kiti. Ngam kapilitan. Lumaklakay da taon. Ngam awan pelat orno. Ay, awan mo't ngamin sirbinaan ang asawa kay tibak nang. Takas jay mutan tinapasamak. Sekolato ka, ha? Wan, honey. Uray ta lang nga tawon ti atalak. Computer matlaan. Si Kalata. Adamat ni nanang amangaywan kini Junior. Kan adamat katulong tayo. Si Kalata. Ado tinikosyohan. Nekosyo tahan. Kayat ko, talawet-wetap kosto, palakin chojol. Kayat ko, saan lang ani Junior di bungat Kayat ko nga ta kumamat babae. Kastabat kayat ko, hali. Saan kang agdanag? Adapay kitin Aja. Saan ko lang imbagbagakan ka? Makabulan ang dayto inaw ko. Really? Malaksa ka na ko lang. Duwantun bunga di ayan-ayata. You are living in the dark. Nakalaklaksa ka kali. Tuwa anak tan. Managsa ka nakmat. Kan agyaman nagtawan dakas anapasama kini pa nagpasngay ko. Puwet kalot. Kasanod pa nakatal mo. Ituloy kong tulantaan. Sige hari. Kakyapanak si kamang papakalad kanyak. Awan ka saan ko amo. Ang mga nabayaga kon awan dato'y piyak. Good morning, Ma'am Althea. Good morning. Elsie, umay ka man? Sumurot ka kanyag dito opisina. Taday bagakan ka? Yes, ma'am. Nakaday tayo, dagiti trabador kanya. Morning. Kabainda kan nagsaya at ta. Nalpasan ti balay tayo dito lawaghan. For her. Awan mo tagnaan. Saan mata mabalinyag bati ni nanang dito Di pagbakasurat tayo laagat. Pakala tayo kaltekal. Sige. Nagadon tinaipay mo kanya kani. Iti pamilya. Hari, saan mon apanodotat tayta? Pasit laeng panagayat ko takitoy. Taawan met sa bali pangipatawitak sanikwak. Takas na kolak.
hatabat kabok-bukodan sa likwa dakiti anak ko. Kendalaos lagsak na, tagapokeng ka, nagpaot tipiak ko. Agyaman ka na awat takmatan. Huwarhan, kas na ko na, nalaos palagyaman da, tadamteng ka, piak ko. Italang ang makaumayak man dito kadakalan amol dito lawat. Igatangak man ni Tony iti pulo na. Nabayagan at tsak na igatangan ti asawak. Igatangak mo iti t-shirt na. Althea? Elmar? Adda ka dito tilawak? Wan, kadwak ti pamilya ta nagpa-house blessings kami. Oh, kasta ka di? Talaga adak ka lang tinagbaliwan ti biyag mo Baknang kan? Nagbidot ka, Elmar. Ti asawak ti baknang. Siyempre, agasawa ka yun. Di kukwambutin ti sa likwana. Saan ka di? Siguro. Okay, kamusta kayo maten? Awan mako nakiti asawak. Nasingpat ka na dungo. Kinapuno na, duwan ka anak mi. Talaga? Bagman? Kat, kumusta matan ti gaya mo? Gali dati biyag na, Althea. Iso aday jay. Agabrod ka no? Kasta? Sige. Good luck kan ko, ana. Kasta tinaybaga na kanyak, pare. Inawis na kapengarod ang nagmerienda iti may sangay snack house si Jamol. Nasayat nga ron na pintas tinagtungpalan ti biyak na. Wan, pare. Nadungo, ken nasingpat ka no ti asawa na. Kasta ka di. Ad-adda pinmintas ni Althea sika. Kasla awang pa anak na. Sigod mo ito na pintas. Ngam, insukat mo Saan iti. mo nabaliksan? Amog tumot lang ti bakam. Sorry, pare Pulo sayak nam naman nakas jay tagbali na biyag ko iti sidong na iti Clarice. Nay, paparang pare. Nakarugmat kamit. Ko pare, jaking bagbagaking ka. Nga mag-flight akon. Andiyan? No kasta, patuloy yung taga bro? Una, agpa-Manila kitan ko namsa. Di wow. Good luck, pare. Kahit kung iliwliwag din nagbanagan ti piyak ko. Kan isaganak mo din di masakpayak. Saan pa naladaw ti amin, pare? Saan ka mapukawan iti namnama? Agyamanak, pare Elmar. Ang ronan iti amin, masarakam tukuma ti mamaglunit ti tanasugatan na pusom. Tony, patib karang tiriklam. Lumaban ka, pangasim. Asidat tayo nito ospital. San ko agkabaila na mapukaw ka? Kasano kami pa'y katakiti anak na? Tony! Kumusta ti asawa, anak ko? Madama nga obserbaran ti doktor na, nanang. Basit siguro ti panaglakay na ti kastoy. Anak, Kan nakapsotan ni Tony. Tila tumtumpor matasakit nan. Malaksid iti sakit na iti puso, nanang. Andan ako na ti doktor kanya. Sana na masapol nga ibagak. anyat ibaga ti doktor aya. Basta di yun amuan. Diyak ka ba ilan abalik sa nanang? Alakit, ano usam nga asikasuan asawam kat nga rod. Di mo pa ilang rod maituloy, ti panagadal mo ano kasta. Wan nanang, uray kat may salangan a semestre, ang graduarak ton. Mabaling kong tulat na nga ituloy na kayat ko. Ay katuan nasingpot na talaga ti asawam, ta pinagadal na kapahay. Wan, nasaya at tao ni Tony. Nagbalin mata na napatag kanya, gapo iti kinasingpat na kanya. Alakit asikasuman na imbag, di mo pampanawan. Wan nanang, pagayam na ipakaamukmutan ka dagiti anak na. An-ano sak ka ni papada. Katuan Agyam-yaman da kanya, tan-ano sak ni papada. Kan nagpaot ti biyag na. Gapot pa na nga si kasok kan kwa na. Nasaya at launa inubigbigan da dayta. Wan nanang, nasaya at dagiti anak ni Tony. Awan makunak. Ala, ikararag tayo asapay kumatamalasat na dayta krisis anak ko. Agsapamat kaya man. Wala, naimasak mo tan tinaturog. Nasakitan ti takyag ko nagpunganan ni Tony. Inayagat nga ikat
naglamis ni Tony. Diyos ko, saan samatan na kang angas ti asawa? Tony! Tony! Nurse! Doktor! Doktor! Tony! Awanan ti asawa, anak ko. Nanan, pinanawan na kami. Ulinan iti amat at iti anak ko. Awatem ko maasi pupuso tinapasama ka, anak ko. Nalabit, ditan tinagpatinggaan ti asawam. O nanan, saan kung to amalipatan ni Tony? Ado timpati na kanya kapakalag nagipakkan ko na. Manaksid iti kinaimbag na. At apay pagtugawan may kadagiti anak ko. Siyak tinangipatawidan na kadagiti amin asa ni Kuana. Agraman ornong na itibang ko para kadagiti anak mi. Nagasat ka. Ngam, pakawanan naklakuman nito ni Nanang. Tay di na mo. Sa balit ipanggap ko anak asawa kan Kuana. Wen nga rod naimbag ta nagbalbahaliw ti panunot mo. Kabuta na sursurong kay nayat, Nanang. Anya nga rod ti planom itan. Ipasak ti adal ko. Iti kasta, ada mausar ko ang mangimaton kadag itinabati ti asawa ka negosyo. Ala, nasayaat no kasta. Saan ko abaybayan tag iti negosyo na? Tadag ito'y timbati na kada kami. Kadag iti tuwa nga anak mi. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken adal napidot yo nga adal renno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ako maliblipatan nga i-like dito nga video ken ag-subscribe kami ten tapno mangigam tumanen tayo sumarunungan kami patangatang agyaman na pagayam.